Gipangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagpanghatag og assistance alang sa mga benepisyaryo sa Tandag City, Surigao del Sur ug Butuan City karong adlaw. Atong saro ng detalye niini sa live report ni Kent Abrigana nga manukad sa Barobo, Surigao del Sur. Kent? Sara, gawa sa giyapod-apod nga cash assistance gibutyag usab sa Pangulo ang mga infrastructure projects nga hapit na mahuman sa Caraga Region. Samtang gibutyag usab o sumala sa DSWD nga isolated case lang ang insidente sa pagpangupit og ayuda sa Davao del Sur. Nangapod-apod si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Tandag City, Surigao del Sur ug ayuda sa mga mag-uuma, mananagat ug pamilya nga apektado sa kalamidad. Nakadawat og 10,000 pesos nga cash assistance ang mga benepisyaryo sa Surigao del Sur ug Agusan del Sur. Sumala sa Pangulo, andam sila sa posibleng nga epekto sa La Nina. Nais kong malaman ninyo na handa ang pamahalaan kung sakaling man mangangailangan tayo ng pondo at mga supply ng pagkain sa oras ng kalamidad. Happy na sabdaw mahuman ang mga infrastructure projects sa probinsya, sama sa Kabadbaran Puting Bato Lanusa Road ug ang East-West Lateral Road. Nagpadayon na usab ang repair sa Tandag Airport nga mao'y makatabang sa transportasyon ug turismo sa lungsod. Samtang, gipasabot ni DSWD Secretary Rex Gatchalian nga dunay mga insidente sa pagtapya sa ayuda sa mga benepisyaryo sama sa nahitabo sa usa ka bunti sa Davao del Sur. Apan dili matud pa kini talamak. Wala sa payout center, wala sa hanay sa loob ng opisina ng DSWD nangyayari yung mga insidente na to. Nangyayari to mismo sa loob ng kanilang mga barangay. I cannot say talamak because I would say it's isolated. Sa Butuan City, kapin 15 million pesos nga farm equipment ug farm input sub ang gipod-apod sa mga benepisyaryo. Lakip daw sa tangan og pagtagad sa administrasyon ang patubig tungod sa kadaot dala sa El Nino sa Caraga Region. Apektuhan dito ay 15% ng inyong kabuuang populasyon at 30% ng inyong kabuhayan. Tinatayang halos 3,700 magsasaka at mangingisda naman ang tuwirang naapektuhan ng El Nino. Dugang niini ang paghatag og 10,000 pesos nga ayuda alang sa 10,000 ka benepisyaryo. Butang nga gipasalamatan sa mag-uuma nga si Jason nga iyang gamiton isip kapital sa nalugi nga umahan. Nami pang financing sa pambasakan o kuan para makatawang po sa akong pamilya usapod para di namin mangutang og pang pinansa mong basakan. Sara, tambag karon sa DSWD ngadto sa mga benepisyaryong makadawat og ayuda nga dili kini ihatag sa bisan kinsang opisyal o dayon nga i-report sa otoridad kung dunay problema. Sara. Okay, daghang salamat, Kent Abrigana.